Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Ang conversion story ni Noe Dora, usa ka inilang pastor nga Bisaya nga nidesisyon nga mubalhin sa atong simbahan, ang simbahang Katoliko, usa ka buhi nga pagmatuod nga tinuod, lisod, apan igo ang grasya nga ihatag ngadto sa mga musunod sa tinuod nga tawag sa Dios. Sa dihang mibalhin siya gikan sa pagka-born again ngadto sa Katolikong simbahan, wala kini nahimong sayon nga desisyon. Ingon pa gani niya nga sulod sa duha ka tuig halos adlaw-adlaw silang magdebate sa iyang papa nga usa ka pastor nga lig-on kaayo ang pagsupak sa iyang pagbalhin. Dili lang intellectual nga discussions ang nahitabo kundi apil sad ang emotional o spiritual nga pakigbisog ang iyang giatubang. Usahay siya mismo mahadlo kung husto ba gyud ang iyang gibuhat. Apan taliwala sa tanang pagduda o kasakit, nagpabilin siyang nagampo o nagsalig sa grasya sa Diyos. O praise the Lord. Ang iyang pagkamapaubsanon o pagkamatinud-anon pod sa iyang bagong pagtuong Katoliko, nahimo nga tulay pod sa grasya. Kay dili lang ang iyang papa ang nidawat sa Katolikong pagtuo, kundi apil usab ang iyang mama ug ang iyang mga igsuon nga pastor pod kaniadto. Ang ilang pamilya nihangop sa pagtuong Katoliko. Ang conversion nga giisip nga kabuang sa sinugdanan nahimong panalangin sa tibuok pamilya. Kini nga istorya mugiya nato diretso sa ebanghelyo karon. Diin si Jesus mismo nasinati ang wala pagsabot sa mga duol kaniya. Ang iyang kaugalingong pamilya miingon nga siya out of his mind. Nabuang na. Unsa may ato makutlo karong adlaw? Unang punto, ang pagsunod kang Hesus usahay tan-awon nga kabuang sa mata sa uban. Sa biblikal nga konteksto, ang pamilya mao'y pinakaunang support system sa usa ka tawo. Mao nga ang ilang reaksyon tungod to sa kahadlok ug kabalaka. Apan dinhi makita nga ang kabubuton sa Dios dili permi musunod sa atong kahintang sa pamilya o bisan sa atong kultura. Ang pagsunod kang Hesus usahay nagkinahanglan og pagbiya sa atong comfort zone o sa mga butang nga sigurado ta. When his family heard it, they went out to restrain him, for people were saying he has gone out of his mind. Mark 3:21. Sa dihang nakadungog niini ang iyang pamilya, nangadto sila aron pugngan siya kay nagaingon ang mga tao na buang na siya. Daghan bitaw usab kanato ang nakasinati nga gisaway tungod sa atong pagtuo. Usahay masakit pagyud kung ang pagsaway gikan sa atong kaugalingong pamilya. Apan ang ebanghelyo nag-awhag nga magpabilin ta sa kamatuoran nga atong nasinati. Ang pagtuo dili sukdon sa pagsabot sa uban, kundi sa atong pagkamatinud-anon sa Dios. Ang pagsunod kang Hesus usahay tan-awon nga kabuang sa mata sa uban. Ikaduhang punto, ang buhat sa Dios magpadayon bisan panaay mga dili muuyon. Ang Dios dili mohunong tungod sa kakapoy o tungod naay dili mo musunod. Gani bisan dili pa ka motuo nga naay Ginoo, ang Ginoo magpadayon gihapon sa iyang pagkaginoo. Ang mga propeta, ang mga apostol ug ang mga santos kasagaran gitawag nga buang sa ilang kapanahunan. Apan sa kahulahian, ang ilang pagkamapaubsanon o pagkamatinumanon nahimo pong tinubdan sa kinabuhi alang sa daghan. Ang grasya sa Dios dili mapugngan sa opinyon sa mga tao. Ang misyon magpadayon bisan sa daghang mga kakulian.
Kita gitawag nga magpabilin sa atong bukasyon ug misyon bisan pa sa kalibog nga atong masinati usahay o sa mga pagsaway nga ato pong masinati every now and then. Ang atong pag-alagad dili dapat magdepende sa pagdawat sa uban. Labaw pa nga ang atong pagtuo og paningkamot dili pud mag-agad sa mga likes, comments ug shares. Ang importante mao nga matinud-anon kita sa tawag sa Dios. Kung ang Dios ang magsugo, siya usab ang mopahuman ani. Ang atong kahintang mahimo nga lisod apan ang grasya, believe me, naadjud kanunay. Ang buhat sa Dios magpadayon bisan pa naay mga dili muuyon. Story time. Niadtong December, sa akong pag-appeal sa Asian Bishops Meeting sa Hong Kong, wala gyud nako damha nga makaadto ko sa usa ka dapit nga adunay dakong kahulugan sa akong bukasyon isip SBD. Kauban ang mga obispo sa nagkalain-laing parte sa Asia dito sa Hong Kong, mitambong ko sa usa ka takong tigom o sa usa ka educational heritage tour. Usa sa mga lugar nga among gibisita mao ang Yim Tin Chai Village. Usa ni siya ka gamay nga isla. Kaniadto kini nga gamay nga isla usa ni sa mga aktibo nga katolikong communities nga gimisyonan sa SBD. Didto nagpuyo ug nag-alagad si Saint Joseph Fernandez sa pipila ka tuig. Ang isla adunay gamay nga kapilya nga gipahinungod kang Saint Joseph nga karon napahiuli ug nahimo ng lugar sa pilgrimage. In fact, apil kadtong kapilyaha sa mga simbahan nga nahilista sa ilang pilgrimage of hope. Sa pag-adto nako didto, akong nahibaw-an nga gamay na lang ang mga Katoliko nga nagpuyo didto apan buhi ang panumduman sa pagtuo. Feeling blessed kay ko nga nakaadto ditong dapita. Sa dapit nga kaniadto gitawag usab nga binuang ang misyon. Apan karon kini usa ka buhing testamento sa grasya sa Dios. Busa ang tawag sa buhat mao ang paglahutay sa pagtuo bisan pa naay mga musupak. Ayaw kahadlo kung ikaw masaypan o dili ka masabtan. Ang Ginoo naglihok sa paagi nga wala gyud nato damha. Ang imong paglahutay mahimo pud na nga binhi sa conversion sa uban. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang atong ebanghelyo karon nagpahinumdom kanato nga ang pagsunod kang Hesus dili permi masabtan dayon. Ang tinuod nga pagtuo usahay tan-awon nga kabuang. Apan ang grasya sa Dios magpadayon sa paglihok. Ang kinabuhi ni Hesus, ang kinabuhi ni Noe Dora, ang kinabuhi ni Saint Joseph Fernandez nagpamatuod niini. Ang pamilya mahimong masakitan una, apan ang grasya makapausab sa kasing-kasing. Ang Dios naglihok bisan wala nato makita. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSBD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.